Hello, so this is real-time recording sa ato video tutorial sa worship song entitled Kanimo by Victory Band. So ang intro niya, ang chords nato nga kuhaon is key of G. So intro sa tauna, ang intro chords niya is G, dayon F sharp ang bass, dayon D ang right hand, and then A minor, D. Okay, so muna ang intro. Magsugod ta sa G, then F sharp over D, A minor, and then D. So ang imong right hand is magsugod ka sa B, ganit na siya. Okay, bale. Then next, then A minor, okay, nakuha. So again, ako ang balikon, no? Guys, ang chords niya is G, dayon D, C, dayon G. So, puli-puli lang. Ana lang ang strumming niya. Balik-balik lang ka. Na. Sige, balik. So mo ato ang chord sa verse 1, then ini balik na po nimo sa verse 2. Ang imong pulong Maoy, akong kadato, Alang, kanako, labaw ka sa Tanan, ikaw ang is Margapon G. Kanimo lang ako magadahi, kanimo lang ikatupaw ang tingog ko. So nana siya F guys, kay lubad man siya diha nagapit. Nya ang chorus niya kay G, kanimo lang ako, then F sharp over D, magadahi, then A minor, kanimo lang ikatupaw ang tingog ko. Balik yapon sa presensya mo ang kalipay ko, kanimo lang ako magasampi. So mo-open mo D guys, mga brothers and sisters in Christ. Open mo og D kung mabalik mo o verse 1. So nimo ako magasampi, amahan ko. Open sa D, balik og verse 1. Okay, so muna siya ang chords. Kung
mo balik ka verse 1. Pero what if mo sulod na din ka sa bridge? So ang bridge nimo is gikan ka sa chorus, presensya mo ang kalipay ko, kanimo lang ako magasangpit, amahan ko. Sumulubad kag F ang kaning thumb nimo. Alright, down C. Gipanag-iya mo na D. Dayon B minor ang kinabuhi ko, sa wala pa ako matawo. Ang pagkamanan pagkadako mo, akong ipasikarbo. Sige, balik. So, G. Gipanag-iya mo na. C, D. Gipanag-iya mo na. B minor. Ang kinabuhi ko, sa wala pa ako matawo. Ang pagkagamhanan pagkadako mo, akong ipasikarbo. Utan kong hangin. Nimo. Dayon, mga igsoon, kung mag-ending na mo, depende man sa worship leader kung balikon ba niya ang chorus. Then for example, mag-ending na siya. Sa presensya mo ang kalipay ko, kanimo lang ako makasangpit, amahan ko. Kanimo lang ako makasangpit, amahan ko. Last one. Kanimo lang ako makasangpit, amahan ko. Pwede ra ingana nga ending din. Pwede pod ka o ani na ending, kanimo lang ako magasangpit, amahan ko. Okay. So, kompleto na nimo ang kanta. Verse. Timan-an lang ito ninyo guys, katong na ay 7 bitaw sa chorus. Amahan ko. Pagabot sa bridge. Gipanag-iya. Okay. So, moto siya. And then, bonus tips, kung gusto kang mas gwapo o paminahon imong keyboard styles, tarot lang. Keyboard style, then i-add lang nimo ni instead na ang middle katong sa second ka. So mo na imong G. So paminahon na to ha. Mo ni ang proper na G. Then mo ni ang modified. So sus2 siguro ni G sus2. Correct me if I'm wrong. sus2. Alright. Sige, so muna siya ang sus2.
D, dayon C, dayon G. Kana lang ang i-replace kung mag-chords mo. For example, gusto mo og another ko na pa. Dili ko Okay, so thank you guys sa pagtan-aw sa tutorial. I pray na kamo nga nagtan-aw ini kat.on usab and then makahatag og tungog himaya sa atong buhi na Dios. So daghan salamat ug maayong adlaw.